Alayon gyapon sa maong balita sa balitang nasyonal kay andam ang Iran nga paagion o pasudlon ang mga barko sa Japan Strait Hormuz, usa ka importante nga agianan sa supply sa lana sa kalibutan. Sumala sa report sa usa ka international news ug base sab gini sa pahayag ingon man sa saysay ni Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi. Nagsugod na ang Tehran og pakigpulong sa Tokyo kabahin sa posibleng pag-abli pag-usab sa strait. Ingon man ni Araghchi sa usa ka phone interview kaniadtong Biyernes. Apan wala pay opisyal nga komento gikan sa Foreign ug Trade Ministry sa Japan ug sa opisina sa Prime Minister bahin niini. Ana-ana sa 90% nga supply sa lana sa Japan moagi sa maong strait nga halos nasirado sa tera human sa kagubot tali sa US ug sa Israel sa Iran. Ang pagsaka sa presyo sa krudo sa tibuok kalibutan tungod sa panagbangi sa nakapugos sa Japan ug ubang nasod nga mogamit sa ilang oil reserves. Ingon man kaniadtong Huwebes, nakikita si US President Donald Trump sa Japan Prime Minister. Ingon man na diin giawhag niya nga mohimo og aksyon ug pugson ang mga kaalyado sa pagdala og mga barkong pangdigma aron nga matabangan ang pag-abli sa strait. Sumala pa ni Kataychi, gipahibalo sab niya si Trump kung unsang klase nga suporta ang mahatag ug dili mahatag sa Japan sumala sa ilang balaod. Limitado ang mga lakang sa Japan tungod sa ilang post-war Pacifist Constitution apan sa 2015 security legislation. Nagtugot sa pag-abli og puwersa sa gawas sa nasod kung ang usa ka pag-atake nga nalambigit sa duol nga kaalyado sa seguridad, paghatag og hulga sa kaluwasan sa Japan ug wala pay laing paagi aron kini matubag.